niya pagikan nga gakos ako di gyud gakos. Bilan ta katuig na tugo. Kuyo di ka gakos ako. Ano ba kung gakos mo tugnaw na gyapon? Sa kay. Ina to ba ako gakos di ka gakos. Ano mo kung gagawin nga kung nagtira dre? Ano sa dre? Suroy ta kas bukid. Di ta kay suroy pupos ani bukid. Dili kay mingaw. Ano tugnaw mo kayo? Jacket to. Dua minit jacket di ka jacket. Ora gyapon na ko gyapon tugnaw na gyapon. Kay nay nagabon oh. Sa kay. Di ba ka mo gakos pag jacket? Di ka jacket yun. Di na galing gakos. Di ka gakos. Di ka gakos na jacket. Tugnaw na lang gyapon lagi. Magaksa na lang ko ba? Dawan na ay. Kenapa? Gakos yun. Sa Dawan. Gyapon tugnaw kayo. Huli na to eh. Dawan na. mo pa tapos ito babaw gamay. Ato ta babaw gamay kay hindot dito babaw gamay kay mas tugnaw dito. Adindot gyud dito kay tugnaw. Ay buhi nagkamot nimo gakos mayo. Ana ba? Mo ni diskarte sa kong igagaw nga naingon siya. Oh. Daghang kuno kay siyang mga anak diri pita. Buya pa kuno siya nga asawa. Mao di ay. Ipunti dito nawa. Dusi ko mo ilang anak ani lugar. Dosik ko. Oh. Wala mo kong edad dili. Yung anak sa tagdosi ani. Kami na may tugnawa. Asam ta pa do makaburtim ni bukira diri. Dari. Ang motor tara dito adto kasada. Ay diri ta kay tugnaw diri pita. Pungko. Itugnaw ko. Indot ang lugaran. Jawa. Kana ba mulit ta tugnaw kay diri. Tugnaw na kay sanan ko. Unsa man na siya? Mo pa pag-abot ato diri niya. Gitugnaw na ka? Wa man ka. Sanan. Kana ba? Ako kang gisuroy og tuyo dire kay pati na ginugayan ang tuwa ka suroy-suroy. Pila na Yung mga sanay mo isiruyan ako nga purtay bukira tugnaw kay sanan. hadlok ba ka ng tugnaw nga? Mao gani gituyo ako suroy bugnaw kay haron mabalik ang kainit sa atong pag kamanig ti ayon. Magkaksalang ko eh. Oh, ito wala. Magkakos. Awa. Taam lagi jud ko. Sakto gini. Ano? Gakos ya. Tugnaw kayo. Tugnaw kita. Daag lagi jud ko. Gakos gid lagi nindot gid pita lagi. Lah, init sa pita. Ay, apil diha lagi. Mubuto na. Granada na, granada. Tugnaw kayo gyud. Ina. Awain na tabitaw ka nga. Mangakaw ta samahan ni. Ano man? Mangita taglibon ba? Saan naman tao ka? Ano to na? Libo na bitaw diri. Sa dili mo ni mao libon na lang. Uy makakita nato ba kay? Dili man. Tabalan ni it. Tugnaw. Aw gusto nimo nga ang katugnaw nimo mapulihan og kainit. Oh, Ug gakos ko nimo. Ano? Tapos ko ano? Adi man ni mao. Someday. Ato to sa nangit. Mag-wrestling ka ba kung matabalan akong kainit? Bungot sa ukok. Mag-wrestling na di ay. Oh, magawas ko singot. Bungot sa ukok. Paulit oy. Abi na ko makig-ginjiray, makig-binuksingay na hinuon ka. Oh, okay. Sus, grabe tugnaw ah. May nang mag-wrestling tama na sakto kay sunguton ko. No. Kondisyon na kayo. Ulit ha. Uy, ayaw ni lugar na ay. Ingon ni kagaw na ko. Ari diri kay aron daghan anak nila. Ni karon ikaw maging sumpagay na hinuon ka. Uli kay.